Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Berto, ginaingon, nahibaw maunta ko nga may kabilinggan ka na sa kinabuhi. Pero ambot nga no, nga ikaw man ang akong gihigugma. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ma! Mauna nak, nagkita mi ni Bilia ganinas merkado. Ay, dako lagi kuno siya o gusto ni Moy. Nagpaabot ra kuno siya nga mamisita ka o budiga aron sugton kaniya. Ay, dugay na bitaw ko nga nakabantay mga. Nakagusto siya nako. Pero mo ko'y gusto niya eh. Laing babae mga akong nagustuhan. Kauban ako sa trabaho. Mao ba? Ay kung mauna na ala. Panguya pidayo na. Aron maminyo ka na kay gusto da itaw kung makakita og apo. Pwede man siya uyabon ma. Pero ang problema, kay dili mi pwede nga makasal. Mo ni akong naproblemahan. Kay nga man, ha? Wa siya gusto nimo, ha? Isa akong tanaw, nakagusto sa siya nako. Parihaming nakagusto sa usag-usa. Pero, di mi pwede nga makasal. Kay nga man lagi. May bana siya, dako siyang minyo. Pagkaamaw baya nimo. Ayaw ng binyo, uy! Mapatyan kag bana, anak! Ang tinuod, ma, buwag naman siya sa iyang bana. Kay iyang bana, iyan mang kibuwagan kay dunay kabit. Unsa? Duty na ko, ma! Ay, oy, sa di pa kabod-duty, paminawa una ko. Ano siya may isulti ni mo, ma? Anak, hangyo ko lang, ha? Ayaw gyud pagpakigrelasyon anang babae nga minyo nga matod mo imong nagustuhan. Aron dili mahimong gubot ang imong kinabuhi. Kay bisag buwag sa iyang bana ang maong babae, minyo man sila. Simbako magkauyab mo, unya magkabalik sila. Aw ikaw ra gihapoy masakitan anak. Ma! Bay Joey. Baka na bay. Sabi mo, Bert, paabot na kurusag na isang mayab ka niya. Iya, di ka sugto na eh. Minyo magod siya, bay? Minyo. Okay ra ka ha nga magkarelasyon mi? Dili ka kung mapatiyan siyang bana? Di naman ito, boy. Iyang bana, may dunay laing babaeng katipon ron. Gani may anak na sila. Busa, di may tabo nga palit na silang luha eh. Pero, di manggod mi makasalgot? Asos! Basta mo tinabot na ukir na. Sige sabi ba ya? Midong ora ba siya na ako ganiha? Magdugan ko mi paniudto? Inig-break na to? Ay, ato mo paniod to diya sa atbang. Nay, kana tindahan niya, mingaw kayo na diya. Nya, likahi na yun. Kapikapa pa ba? Biyar o bihana ba eh. Bisong anak na nindot kayo. Ukir mo ka na mo nga maglib-in-lib. Ilam mo, may anak siyang daan. Ukir na mo. Di man ka na gamay ang imo ha.
Basig, ipanutpik lang sa tao na iniguman yung kaon, pre. Di, bay, uy. Dako ding ako. Ah, Awa, awang tubangan, oh. Awa. Klaro sa kayong dako pa na. Ang pagal kayo mo ito bang ano? Probida, no? Puyam na! Dako na gusto ni mo! Tinuod, bagyod, day Agnes nga. Dili na mo magkabalik pa sa imong bana? O, laki Berto. Human kumasayod nga may kapit siya o may anak sila, ako siyang gibuwakan. O sila na karon na nagtipon. O kung mahita po man na, makikbalik siya na ako. Nga may lain na pud ko nga ako. Di na pud ko, uy. O di siya makakihan ako, no? Kaya siya pa yun ako naunag panglimbong sa among kami yun. Kung mauday, mamisita ko nim kong gabi, ha? Okay naman, good. Karon lang ni mo isulti imong tuyo. Do kaya pas kapi uy. Udto pa baya ron? Agnes, nakagusto ko nimo. Ay, Kung sugton ko nimo, bahala og minyo ka may anak. Makiglib-in ko nimo. ay, salamat. Midi ka na kita. Salamat kay Berto. Isugot na ta ka. Uyab na ta, Berto. Salamat day Agnes. Ug karong gabi, mamisita ko nimo, ha? Oo ba? Ako raman dito sa pay. Kaya ang akong anak to man sa nila ni nanay ug tatay. Maong ako lang usa sa pay. Magpaabot ka nimo ha. Berto. Ay, porbida, cute ni mo, uy. Naunsa ka man, Berto. Imog yung giuyab ang maong babay. O kada sa bayhana no, nakigrelasyon sa yun ni mo nga may bana man siya. Bisag buwag sila sa iyang bana pero minyo man sila. Dili na lagi kuno siya makikibalik pa sa iyong bana, ma. Ay, basta wa ko'y gusto ang babayhana nga imong gikarelasyon. Si Bilia ang bagay ni mo kay pure siyang daga. Si Agnes ang gusto ko, ma. Busa, sagdi na lang ko. Ay, ako ginabalaka ini mong gibuhat. Ay, ginagdaan ang bayhan rin is bay, ha? Ayaw ginadaan din, Heberto. May kuyawan yung gibuhat mo, nyak, oy. Ha, nagrelasyon ka og laing lalaki nga minyo naman. Totoy, buwag nang kuginsak ang banat tay. Huwag may gika-live-in na siyang lain. Gani, may anak na sila. Sigurado ka, Gyud, ka nga. Di na siya makibalik pa nimo. Sa pagkatinood lang tayo, no? Bisag wa pa ko'y uyab, unya makigbalik siya na ako. Di na ko niya, uy. Samot na, nga may uyab na ko ron. Kami mas nanay nimo ang nabalaka niyo, oy. Pastilan, oy. Tay, di mahimo nga mag-inusara ko hangtod sa hangtod. Bata pa na ako, Busa gusto ko nga makaanak pa og lain. Pangandoy na ko tay nga makaanak ko og daghan aron makakita ko og daghang liwat. Ug kun dili ko makiglambigit og laing laki, matikuan ko ani nga usaray akong anak. Ay, pastilan. Bayo! Hala, May gabi! tay, niya na siya. Day, Ninang akong uyab, tay. Ako'y makikatubang ko na niya, ha. Undo ka lang din niya, susod. Kaha, nagagusto ka yun sa akong anak, ha? Basta igo niya sa imong pimuslan. O kung matagbaw ka na at kung naguslain, ha? Iyan mo na yung biyaan. Ano? Kana ang dili mahitabo, sir. Ay, Mahal ko kaayo ang imong anak, sir. Ay, pag-share na ko kay dili ko maestro. Mag-uumar taon ko. Pag manoy lang na ako. Magtatay lang ko nimo. Manoy lang siya. Lasa pa man ko ang mamati nga magtatay kanya ko eh. Ay, sige. Sa kataas kay napaabot na niyo mga akong anak. Gusto ko Berto nga lipayon ko ni marong gapiun na. Aron mamanghuran dayo ng akong anak. Ha? Uy, hala. Gihubo mo ang imong
blouse og sayal. Nagpanty na lang ka. Uy, pra. O tuga si mong boobs. Berto. Imo kong gigakusog hagkan. Umutan mo, oy. Berto. Tana sa akong kwarto. At mo pahimot ang higta. Tana dayon, Berto. Lami aning gidihon sa ubog. Sige pa. Gahi kayo. Ano ginagay ko nga? Shit! Dami na, Berto. Wala kong panty. Wow! W-O-W, wow! Puchi, ikaw ba yan? Bugduha na, uy! Berto ba? Sige na yan. Kanaog. Hagking akong upos pagdali. Kagkilo ka na leche. Berto, kagkilok si Mandila. Dihara ka ganahan pa ko. Diha sa ka. Gahubo man kasi mong brief. Uy, yung kunya na. O kulit ko to skin ko taas. Kompleto, Ricardos. Okay na ko, anak. Sige, saka na. Ali, i-shot na. Di na ko musing along. Grabe, gitinodong. Kada ko, kani ang ganahan mo. Mo ni Bunyal. May nahitabo yun namo ni Agnes atong higayuna dito sa ilang bahay. Human sa hitabo, nakiglib-in dayon ko niya. Og ning higayuna, mabdus na siya sa akong anak. Dagang nakasaway nako nga babay, nga minyo ang akong gikalib-in. Pero wa nako sila panubalinga. Bahala sila. Mga mga kasama, ang kaagi ni Berto, dinhining tulumanon. What's the style? Bahala sila i-style. Kini maong sugilanon gisuwat DJ Badayos dalit sa RMN.